Anya laki din! Bakit? Sino tinangag ko akasarsaritam iti cellphone mo itay, ha? Ha? Ay, ni Karen dajay lakay. Nakuna na nga ayaban nakano nga agkanta ijay ayan tilamayan intun malem. Anya? Ne, apay si kalaang ti ayawad na nga eh. Wen lakay, syaklaang mo timbagana. Ururayt nga rod nga ibagana adwata kumaangam awan man. Unay day jayan na Karen. Di mo't agayaban. Ay, nagrigat lakit din ay ti mabakbakante. Nang runa no kasto nga awan makukwarta. Ay, naku namon lakay. Anya lakit din ay ti kasto eh. Apay awan lakang matay ditan. Tapno isuka pa ya pagkantaan no agayab da kumamit. Di nga rod. Angam aguray ka. Nadamag ko anak karo kanun ti sakit ni anti unang ijay laod si ka. Ha? Wen, marigatan ka numutin nga umangis. Kastaya? Ne. Di na pay lang arod ipan. Tapno datati ay bandang agkanta no bilang laeng. Anya lakit din aya. Where the posts are high and the world is high, maglumayo. Mangurat-uratak nga agkan-kanta dito eh. Diyan pa'y kaya mamuno manuti bayan da kanyak. Oh, apay nga, asan mo ngayon tuloy ti kanta, Mari? Nabanugak mo't amare. Kan may sa, mangurat-uratak nga agkan-kanta. Kadyak pa'y amuno manuti talent fik dito eh. Anya? Wan mare. San nga mina naibaga ni Karen kanyak no manuti bayad da. Ay, son si kakit di mo. Uray pa'y kasta, katituloy mo lata at kanta. Lamay da ito ayan mo. At dala ko ang mga konsiderasyon mo, Ay, amumutan mare. Dahito lang ti source of income mi nga gasawa. Iso nga awan dahito consideration ko. Duration nga ibagbagam. Nagadukot nga. Anya? Ay, nanalabas ka matunit. Mangurat-uratak nga kan-kanta. Sakit, manong tulugayam ti ito da ay. Sayang ti bambanog ko ano ko. Ay, naku, diya ka mo king ka. Kita ka man lang yan. Ay, nako! Talaga arupat kwarta da yato net. Una yan, taure pa nagkanta na ginatayan. Kasta tibagpagana. Wan garod. Napay mo't ngamin, namang namnama dalatan iti panagkankantadan wad damatay. Day tangarod kat. Idamang sapul nga iti trabaho da. Tapno sideline dala ko mati pa nagkantada no adamatay. Awan mo't kidi ti karbengan ta. Apakibiyang ti biyagdan niya. Ngem, hay! Amumatan datunit nga kasawa. Nagpadada asadot. Aywan, husto kay ti day tanga imbagam. No kasano pa iti kinasadot nito net, nasadsadot mo't manan ni William nga asawa na. Ay, diyak ka mo. Dagyan nga kasawa. Madadal ti beauty. Nagpipigsada pa yung mo't nga rod. Sanda mo't na senior citizen. Tapno sanda makatrabaho sa albag. Kanyalakit din. Maribaldo, amang ano da kwartam dita. Pautangan nakman pailaan. Si kakit di mo't bari. Sakpay lang ti bagutangan mo't. Katun tas si kakit nga rin ti adda trabaho na. Una, pudno nga da trabaho, amumutan. Talo ti ubing apakpakanek. Anya? Mangsapol ka nga miniti sa bali at trabaho. Awon gayam. At damo timpos ni bagad mo anapan na nagkanta ni dinaminsan ngal daw. Namnamin sa laday jay pare. Ijay lamay ni bakit saling. Kan isula yung tinay banda. Didak inraman. Ha? Iso nga ita, talagang awan ti kwartak pare. Hay, awan matla ti matayan. Anya lakit din. Anya ka mo ten bari. Bay. Anya ka din daytang hibagbagam. Idaw-dawat mo pa yung damatay nga. Kat talaga amat. Hanggang among pare. Damag ko, masakit ka nung kat ni bakit unang ijay laod. Pudno nga ta. Akatwan, marigatan ka nun nga umangas. Iswa bambantayan dalatan ni Jebalayda. Ni,
Di na pa ilang harot ipan. Ah, Tapno at da pakikantaan mi kinibakit ko. ha? Isu ka pa imat ko ba di talent nga itad da. Anya lakit din. Ay Yay. di na pa ilaipan. Ay na, nagpadaan da talagang agasawa niya. Mangnam na madalatan iti talent fee, tinatayan ang pakikankantaan da. Kung ngarod ba kayo? Aga, samantay baga na pa di pa ilakan no ipan ni bakit unang. Tapno isudakin ni bakit na tagkanda. Anya? Imbaga na dayta? Huwag niya lagi din. Gapu iti kinawan kwartada nga agasawa. Idaw-dawat daan nga damanan matay nagkalas. Nagmayat lakat a pagtimogan ida nga agasawa? Ay, husto ta ko nam. Awan mo't ngamin trabaho da. No awan pakikantaan da. Dadalatan ni yung nagtibalay da. Agul-ul dagdang agmalmalam. Sapay nagpadada kasi ti panunot da. Awan pa'y ti uray may sa kumamot kadakwada an natino ti panagpampanunot na. Salbag kide. Oh, si kamot gaya, William. Aywan na. Himayak ta, sarungkaran kayo man. Kasta ka de. Ay kat pagyamanan mi unay Awan anyaman na nana. Aywan gayam. Kumustan ngay ni nana unang. Damag ko, masakit ka no. Wan, pudno day ta. Masakit ti kabsat ko. Marigatan nga umangas. Ada di taunag nakaidalatan. Nairanamat kawan dagiti anak na tanapan da nagpalingke. Isuado, dua kami lang. Ay, kasta ayan nana. Mabalin ka di nga umunagak. Ay katuan na, apay kit dinasaan. Umunag ka lata, William Baraw. Nagyamanak nana. Ay. Naa. Si kakadiday ta, William. Sagay samit nga paisun ti managangis na. Uwan nana. Siyak na ito'y. Mabigbig nakpay matlagayam. Katun mat. Mabigbig ka, gaputi kinangisit mo ata. Oh! Ay, wala yan. Ninanamat. Ay, katun mat. Nagtadom day tangisit mo. Ha? Oh, sumilap. Ay, dayta, ti pagilasinakan ka. Anyalakit din ayan nana. Uray nang isitak. Nalaingak mo't ako manta. Kasta aya. Kinapudno na. Adak, nadamag ko ngamin ang masakit kayo kano. Ang ni, mabigbig nakpay mat. Ay, katun mat. Nana, no marigatan kayon, pangaasiyo ta ipanyon. Ni, kitaan nyo? Tano bilang laeng, dakaminton kini bakit ko ti umayag kanta. Tapno isuka pa'y matapaging kaman mi Aya. Pangaasiyo nana, uray ipanyo matan Ang bugsutaksan. Na apay ngay. Sige kasta, ipanyon. Ipanyon nana pangaasiyo. Ang ay na. Ay. Masya na kada kayo, marigrigatang kayo. Sagay sa langarudan ti angas yo. Di yo pa'y laipan. Anya, tulungan kayon. Anya, lakit din nana. Ipanyon. Ket, kumusta nga tinapanam ije ayan di bakit unang lakay? Kunada, nakapsot una yan. Ang mabigbik na pailaang matilo ko. Anya? Isong imbagakken ko na, at tulunga kon. Ipanakit din Tapno, data ko matiagkantan no bilang laeng. Kawan man. Ay, pudno ka de. Sagay sa laang ti angis na lakay. Uwan, nadado makagudwa. Ay, Marigatan niya umangis sa talagan. Ano agsao, agbiddal pa'y.
Amom kasla di pa nagsasao ngay dagiti dramatista iti anya lakit din og karakat da. Anya? Wow. Nagadumatan nga arte da dya bakit una. Di na pa'y laipan. Ay, salbakit di. Ngarod Kan daytoy pay, bakit? Ni ngay lakay duldog. Masakit ka numatlaang. Aya. Si kamamat timapan. Tapno makisarita ka dakwada. Barang umadanimat ti apit na. Sayang bakit? Anya lakit din aya. Anya lakit din ni William na panaimbaga kini bakit unang tikasta. Katuan, ay naapo. Urek la sumgar sila. Ay, tawanan bain, awan manaknakam na, duldog. Talaga asadot dang agsapol iti trabaho da. Namnamaan dalatan ti talent pida, no damatay, no dagayab ka dakwada, no agkantay ti lamay, nay. Awan mo't ngamin ti amuda sa bali at trabaho. Malaksid iti panagkankantada ka na. Ay, mangirurumunda kita, di pa ilakit isuda ko mati maunat. Ay, pakawan ng mapo, mangirurumunda nakpaikit din, madadal ti biotik. Ay, iti kasto, yakin narigat ti biyag. San nga umdas ti may sala nga trabaho? Naskan nga dalata ko mga sideline, kas ko may tagdrama, kas jay. Ay podno day tamare. Nang runa itataamin amagatang kat nangina. Katuan, ay na, panti lang, ti mababa. Ay, mas dawak man ka na ganyang asawa. Suman, mapanda pa yung ibagay ti masakit nga ipandan. Tapno dala pagkantaan da. Naidumduma talaga ti kinasadot da. Ay, pudno ako na. No labsan lang taga sao. Di pa lang ay suda ko mati umuna mauna tay suda tintay kantanan niya. Anya lakit din. Anya? Sika talaga ah? Katuan, ay na, madadati beauty ka talaga, kanagaya nga kasawa. Ay, panda ka din idawdawat nga damatay, tapno da pagkantanda. Ay, anya lakit din, makadadali ti beauty. Ay, naimbag man. Ta. Napanunot mo asumarungkar dito'y balay me tunet. Ha? Ay, uwan, uncle. Imayak ta, nadamag ko ngamin, masakit kayo kano. Ay, podno day ta. Kas makita mo titilangak. Kan sana ko na makapangan iti husto. No mga anak ngamin kat ay na agsuble. Iso ad danom latan. Ayos! No kastang raw, dakal ti tsansa nga umadanin ti apit tiyaw. Anya? Ay, nagalas matanday ta nga ibagbagam. Ay, saan, uncle? Oray, saan ko nga ibaga? Isumulaang at iturong yaw. Wan, isumit lang titurong ko. Turong tayo amin. Ngam saan kumamatakas tati ibagbagam. Anyala. Din. Wah! Uncle, basta no bilang man ta, ipanyon, sakbay ang mapasamak kumaday ta, kasarita yo, dagiti anak yo, tada kami to kanila kay ko ate ayaban yo, tada kami ti agkanta. Isu ka pa'y mutangain kami may tangkal. Anya! Ay, nagalasmatan nga ugalay. Ay, uray saan kanyo may sumarsarong karakanyak. No kastamit lang ti pagbaga. Anya? Ay, kunaklakit din. No imay katapno kumusta enak. Saan met gaya? Amay. Kasta gayam ti panggap mo. Ala, pumaanaw ka. Anya mo tanti kastoy. Nagbayag lakit din ti aguray iti tricycle aya. Sapay, nagpurot ti panawan kan. Ano laang day ti kwarta iti wallet ko. Anya mo ti.
Nani. Nagpaspas mo tin sumungod at truck. Anya mo tin? Kasla di nakita nga da dito igit. Na. Di babae. Dong parang nakpatan. May nga dag dito yung ospital. Absent. Nakadumot na. Nakatapal dito yung bangikon. Saka, kadaimak. Itulok. Wan, bakit? Nadungpar ka iti nagpaspas atrak iti nagurayim iti tricycle. Idi napan ka iti ayan dala kay duldog. Anya? Una yun, tikas to'y bakit? Awan lang aro din, makukwarta ta. May ospital ka pa ilang man. Ay, nanap na pa. Nagpailang amin ijay ayan da ijay alakay duldog. Anay ko. Sakit, saan pa mo? Amatay din siya. Nakapigpig samot pa ilang. Anay ko. Sa nakastati ibagbagan bakit? Ang mga nood na makangagkit ni, nakababay. Awan tinakababain, tayo sumot ti source of income tangarod. Huston, sumardeng kan. Ang mga noan niya pa'y ti makunadan, nood na makangag. Anya lakit din na yan. Nakarwar kamot gaya man to net. Kumusta nga eh? Ay, nasaya at latamot Jenny. Kung naklakit din, saan ka ngagbiag pa'y. Anya? Da kami kumakinibaklat yung may agkanta no bilang langkad. Makasao kamot, Jenny. Ni, kutpud no mo ti bagbagak. Kita day nga aramid mo. Nagapo kay di nila kay duldog. Tanapan mo imbaga nga ipannan. Tapno da kayo nga agasawa ti ayaban dagiti anak na ngagkanta no bilang laang sanaya. Ha? Kuwang. Anya nga ita, dandani asikat ti imo na nga ikantaan dagiti ka aroba. No, sika kumatim mo na. Alo, jakmut kayat day ta pa nagsasauma si ka Jenny Kat apay ti aramid yung agasawa, amang namnamalang iti matay a karoba. Nasayaat? Ay, kuwang. Agyaman ka kiti tanabiyag ka pa'y. Tano na tayo kan kuma, gapo iti panakadalapos mo iti truck. Sika kumatikan kantaan da ita iti Amazing Grace. Salit. Talaga gaya mo nakaro, ti pa nakadalapos mo, iti truck, Mari. Ah? Apo, nagadumot na napiklat, pinupiglat di darupa mo. Noon na yan, nakabutbutan ka. Anya ko maita. Nimbag man. Ta nagsubli pa iti puot mo, si Kadang nga. Anya? Ay, kasli daw dawat mo mata na matayak la kumansi ka. Saan mo ta kasta? Apay, kaslanda kayo nga kasawa, ngidaw dawat yung paano ni bakit unang, kastama nila kay Duldong, tapno da ko pakikantaan nyo, Ay, amom, nung natay ka sigurado asyang ti madamang agkankantay ta. Tay kanta, nakaragragsak. Agkanta kumaay, di hawak mo ang beat, igisa mo tilungon mo anya. Oy, amom si ka abakla. Makapainsulto ka mutan. Pumanaw ka man dito'y sangok, no di mo kaya't amatumpa ka. Salbag ka. Salbag ka mat. Tay kontratong pa, di mo amo. Ne. No si katagi kararag, matay ka kuman kung kunam, salbag ka, nyalakit din. Apay kumaamasar kayo ti sa otita tao, adi pala impanibakad mo. Pare Baldo, Sana ya, kas ti kanain yung ibaga, kadag iti masakit iti lugar tayo. Di pala nga ipantap no da kay ti maayaban, ngagkanta, sana ya, iyon na yun. nikit, gusto ko mamot na pare. Gusto ko na, kapurtasan mo akay tadenggan ti bagbagak pare. Ay, Manggad kayo ngamin ang agasawa. Sana kas namang namnama kayo latang at damatay, tapno da pagkanta nyo, at da talent fiyo. Hinkay ko magdrama. Dahi tala talent fiyo, tinapatig ka na kayo. pare,
Iso nga, anusan nyo adenggan ti sao ti tao ita. Makangag kayo iti agkakadakas. Takasta kayo matkadakas. Ha! Agbaliw kayon! Anyalagit ni. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.